Human masikop ang usa ka traffic enforcer ug usa ka kanhi sakop sa CTMS sa duha ka sunod-sunod nga bypass operation sa miaging weekend. Gigatahong adunay 22 ka masakop sa CTMS ang ginudahang nalambigit sa gidiling drugas. Si Luan Merondina sa report. Mag-anisay lang ta. Mag-anisay ta. Paibawon ta mo, ining niya karon dinhi ug wa magani diri uban naka-duty. Duna pay 22 ka buok nga CTMS officer, CTMS employee nga nalambigit sa giniling dugas nga naa sa listahan. Mao nang akong hangyo katong 22 ka buok, pamutos na lang mudaan. Tuyong gibisita ni Mayor Jonard Ahongchan ang mga sakop sa CTMS atol sa tigom niini kaganihang buntag. Gikadismaya sa mayor ang pagkasikop sa usa ka active traffic enforcer atol sa bypass operation niadtong Biyernes sa gabii. Busa kaganiha, gipaubos na usab sa kinalit nga drug test ang mga sakop sa CTMS. Sa 217 ka mga sakop sa CTMS, upat kanila ang wa makasalmot kaganiha. Kahinumduman Setyembre sa miaging tuig, 7 ka mga sakop sa CTMS ang nagpositibo sa kinalit nga drug test. Hayan sa musunod nga mga adlaw, laing buhatan na usab sa Lapu-Lapu City Hall ang gikatakdang ipaubos sa ikaduhang round sa surprise drug test. Kung naay gidudahan, I cannot tell kung naabag yun kay sometimes tanaw nato di ka mo gamit pero mamaligyaay ka. So naiusa ato sa CTMS nga dili siya manggamitay pero namaligya. Ugma, gikatakdang masayran ang resulta sa drug test. Samtang kagahapon, upat ang nagpositibo sa kinalit nga drug test sa mga kawani ug opisyal sa Barangay Paho. Sa upat, usa kanila babay. Nakadungog magugog tabi sa gawas nga nisulti sila nga ang kapitan na lang kunoy dili adik sa Barangay Paho. Motoy naka-alarma nako, moto nga dugay nako nagplano since paglingkod nako, nagplano ko nga i-random drug test ako para mahibaw jud ang tao kung unsa jud tinuod nga sitwasyon sa barangay. Kung aduna man gani mag-positive nato nga mga workers, ang kaming sa close-up would recommend for the suspension or termination sa atong mga workers aron dili sad sila makatakod. Which si kapod mismo ni sanong sa ato ang recommendation. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.